gato si Bijin ka, kato na nga samad ka. Ikaw, kato na nga sabad. Oh. Kato lang mga nangasamad ba? Oh, sige na. Yung lagpot, yung panit gani. Daghang mga panit ba? Ang uban mga batag ako ano kanang Tanggugo ka oh. nangatol-ngatol ba? Tanggugo ba? Nas tanggugo. Adri ba napit na? Tingkoy. Tingkoy ba? Tingkoy ni Tito. Napanday na no? Nakita na ni mo? Kahoy ba kayo? Tol? Kahoy sa o? Mga kuwan na. Ano na pa mga? Tungos kilat ba? Kagang. Sa may kagang ni kagang. Tubig na lang. Gasan na ba? Gasan, ha? Wala no. Tubig na lang siya. Gasan na ba? Kani gid ya kay Kato ning kuan kilat nga perting kusuga niya ang naigo. Mantalisay ba? Kahoy sa mantalisay niya. Na mga bata nga nagduwa nakalitan sa pangitabo nangatapsingan sa panit ang uban ground sa kilat. Okay, samad. Tungos sa Dialuyo. Tungos. Kaya yung niya. Kaya upag. Para ma-resetahan ko di ba yung tip? Ha? Ato na yung transport. Yan pala na. Para mapadala di ba yung tip? Sa district. Ya, kuhan lang. Ay mga buwan. Sa center para kaso charging ba? Ha? Samaran niya, gapit. Ay nagumil na eh. Nagabaw. Oh, morning na iko sa kilat mga ganina mga bata ba. Mga bata nga nagdula sa mentalisay. Sila ato ni hospital sila. Ato na dato. Sampai lain. Hari ko nung sir. Undong, hari ko nung undong. Hari ko yan. Tanon, di masasabi. Bakit di mo ulo? Sakit? Ha? Kalitan yung mga bata. Ground ba? Kapis liton. Sakit? Wala. Pili laban ng ulo. Pili. Lipong. Wala ka. Oh, mga bata naiko ang mentalisay. Kunya na yung mga bata nga nagdula. Wala na lahat. Ang uban nga ground man. Murag nangatol na lang silang kuan ba? Pamati ba? Salamat sa pag-responde ni Brad. Pawik. Wala kita. Trade talisay. Depressing. Katong sa saka na nasa ambulansya. Dito lang sa ambyo. Mo na lang to. Idado na
sila sa district.